journalism in the advent of fake news and disinformation in my country. We need to work it out. We need to prove that we are the voice of the people. We are the media. We are the facilitators. Ania na ang mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Ako si Paul Palacio. Tutok na! Sa mga headlines, 7 patay, 23 angol sa pagkasunog sa Roro sa kadagatan sa Real Quezon. 4 pa ka mga sakay ang missing. O duha ka mga tao dakpan sa buy-bust operation sa Davao City. Droga nga gitipigan sa balay sa usa sa nadakpan na recover. Sa detalye sa ato mga balita, nasunog ang usa ka Roro nga naglawig sa kadagatan sa Real Quezon kaganihang buntag sakay ang kapin gatos ka mga pasahero, apil na ang mga crew. 7 ang na-report nga namatay ug naapay missing sa panghitabo. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Padayon ang search and rescue operation sa Philippine Coast Guard sa mga pasaherong sakay sa nasunog nga MV Mercraft 2 pasado las 5 kaganihang buntag samtang naglawig kini gikan sa Pulilio Island paingon sa Balot Island, Barangay Kawayan, Real Quezon. Sumala sa Philippine Coast Guard, sakay sa nasunog nga Roro ang 124 ka mga pasahero ug napulo ka mga crew. As of 11 AM kaganiha, 120 ka mga pasahero na ang natalang na rescue sa PCG. Diin 23 ni ini ang angol, 3 ang critical, 7 ang patay nga gilangkuban sa 5 ka babae ug 2 ka lalaki, samtang 4 pa ka tawo ang missing sa insidente. Daling gipangdala sa ospital ang mga naluwas sa nasunog nga pampasaherong barko. Sumala sa PCG Command Center, gama sa fiberglass ang naisugutang fast craft vessel. Subay sa investigasyon, nahitabo ang insidente sa dihang naan na ang Roro sa gilayon nga 1,000 ka yarda gikan sa Port of Real. Lakip sa nasunog ang mga sakyanan nga karga sa MV Mercraft 2. Hapit alas 10 na kaganyang buntag, dihang gideklarang fire under control ang nagdilaab nga Roro. Ginasubay pa kung unsa gyud ang sinugdanan sa kalayo. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Nasikop sa hiniusang puwersa sa mga pulis sa Osamis City ug Police Provincial Office sa Misamis Occidental ang 8 ka mga tao nga nagpayuhot og illegal nga droga. Mitugan pa ang mga dinakpan nga gikan sa Lanao del Norte gipalit ang illegal nga droga. Ani ang report ni Neptali Batuleño. 8 ka tawo ang nasikop sa gihimo nga buy-bust operation sa hiniusang puwersa sa kapulisan sa Osamis City o sa Provincial Drugs Enforcement Unit. Ang maong operasyon ang ipangunahan nila ni Osamis City Chief of Police Major Dinestano o PDEO Chief Police Lieutenant Elwood Malanog. Gihimo ang maong buy-bust operation niadtong Mayo 21 sa may alas 8:30 sa gabi sa usa ka apartment sa Purok Mauswagon, Barangay Maningkol, Osamis City. Nakuha gikan sa mga suspek ang 25 gramo sa gituang shabu kay dunay street value nga moabot og 170,000 ka pesos. Ang 8 ka mga suspek na ila sa kapulisan nga sila si Mary Ann Lambayong, 36 anyos, dalaga, walay trabaho, residente sa Purok 9, Barangay San Antonio, Osamis City. Agnes Baba, 29 anyos, dalaga og residente sa Purok Malig-on, Barangay Tinago, Osamis City. Julius Balansag, 36 anyos, usa ka empleyado sa LGU Clarin og nagpuyo sa Poblasyon 1 Clarin, Misamis Occidental. Julieta Ivasco, 46 anyos, vendor og residente sa Purok 4, Barangay Calabayan, Osamis City. Rubin Dimisilio, 42 anyos, minyo og LGU Clarin employee og residente sa Purok 1, Barangay Pulot, Osamis City. Hanilin Bama, 37 anyos, dalaga, walay trabaho, residente sa Purok Malig-on, Barangay Tinago, Osamis City. Rashid Aziz Bati, 31 anyos, ulitao, walay trabaho, nagpuyo sa Purok 7, Barangay Carmen Annex. Og si Naara Mabida, 35 anyos, dalaga
o residente sa Purok 3, Dunya, Consuelo, Usami City. Sumala pa sa pahayag sa usa sa mga nadakpan nga ang maong shabu ang ilang gipalit gikan sa tubod Lanao del Norte o gibaligya sa Usami City. Ang 8 ka mga suspek ag mag-atubang sa kasong paglapas sa Republic Act 9165 kon Dangerous Drugs Act of 2002. Sumala usab sa PNP Usamis nga taud-taud na nilang gipanidaan ang mga suspetsado human nga nakadawat og report gikan sa usa ka concerned citizen. Neptali Batolino, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe. Nasikop sa mga pulis nga naglusad og drug buy-bust operation ang duha ka mga lalaki nga namaligya og illegal nga droga sulod sa usa ka inn sa Lapu-Lapu, Agdao, Davao City. Human maaresto, nagpagawas og search warrant ang korte aron uting kayon ang balay niini og nakahipos pa og droga ang mga otoridad. Samtang sa Panabo City, nadakpan sab sa buy-bust operation ang top 6 high-value individual sa illegal nga droga. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Nadakpan sa mga sakop sa Santa Ana Police Station ato sa drug buy-bust operation ang duha ka high-value individual. Ang ipang-ila nga sila Roldan Patulot alias Lando, 48 anyos, residente sa Block 59, Purok 3, Barangay 21C, Piapi Boulevard, ug Diosdado Navarro alias Maxi, 54 anyos, nga residente sa Purok 3, Barangay 24C ning syudad. Si Patulot ug Navarro gikonsidera nga top 5 city-level high-value individual. Natigayon ang transaksyon sa illegal nga droga sa South Bay Purok 4, Room 109, Quality Inn, Barangay Lapu-Lapu, Agdao. Ang mga sospetsado napalitan og usa ka pakete sa gituang shabu nga nitimbang og 0.55 grams nga dunay street value nga 5,000 pesos bugti sa giandam nga buy-bust money. Lakip sa nakuha gikan kanila ang upat ka laing plastic sachet nga dunay sulod sa gituang shabu, usa ka kaha sa sigarilyo, 790 pesos nga kwarta ug usa ka cellphone. Human maaresto si Patulot, usa ka search warrant ang ipagawas sa Regional Trial Court 11th Judicial Region sa mismong Pinoy-an niini. Na-recover gikan sa balay ni Patulot ang 5 ka plastic sachets sa illegal nga droga nga nitimbang og 10 grams ug giban-abana ang dunay street value nga 75,000 pesos, usa ka lighter, usa ka bamboo stick, usa ka transparent plastic container, 3 ka inabrihan nga transparent plastic cellophane ug usa ka sling bag ug usa ka blade. Ana-ana sa kustodiya sa mga pulis sa mga dinakpan, lakip na ang mga ebidensyang nakuha gikan kanila. Sa Panabo City, Davao del Norte, arestado sa mga pulis ang top 6 high-value individual regional level ato sa drug buy-bust operation sa Purok Marang Barangay Kaganguhan, Panabo City, Davao del Norte niadtong Sabado. Giila ni Police Major Adelon Kakbay, ang acting chief of police sa Panabo Police Station, ang dinakpan ng usa ka Wenny Badinas Lopez alias Ting, 34 anyos, nga residente sa lugar. Nakuha gikan sa posisyon ni Lopez ang usa ka dako ug duha ka gagmayng pakete nga naisulod sa gituang shabu nga nagkantidad og 170,000 pesos ingon man ang mark money nga gigamit sa operasyon. Nasikop ang suspect pinaagi sa nagkahiusang puwersa sa Panabo PNP ug Regional Special Operation Group, Regional Police Drug Enforcement Unit 11, katambayayong ang PDEA Davao del Norte. Kasong pagsupak sa Republic Act 9165 kon Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang atubangon sa mga suspect. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Na-promote ang ranggo sa 34 ka mga sundalo sa 10th Infantry Division sa Philippine Army kung asa gidasig sila nga ipadayon ang nasugnan nga momentum kontra insurhensiya. Usa ka donning of rank ceremony sa 34 ka mga bagong na-promote nga enlisted personnel ang gipangunahan ni 10th Infantry Aguila Division Commander Major General Nolasco Mimpin kaganyang buntag sa parade ground sa Camp General Manuel T. Yan Sr. sa Mawab, Davao de Oro. Sa mensahe ni Major General Mimpin, iyang gidaig o gidasig ang mga na-promote nga mga personnel. Gidaig usab niini ang tropa sa ilang dedikasyon sa trabaho hilabi ni adtong milabay nga piniliay nga nagmalampuson ingon man pagdismantle sa duha ka mga guerrilla fronts o usa ka sub-regional guerrilla unit sa NPA sa milabayng mga bulan. At tangi! Patay nga balyena, midagsa sa lapyahan sa Jose Abad Santos, Davao Occidental.
O mga proyekto sa gobyerno sa Marawi City giinagurahan karong ikalima ka tuig ng deklarasyon sa marsyal law sa lugar. Naging mapaghamon ng taong 2020 sa bawat Pilipino at sa Philippine Charity Sweepstakes Office. Nakapanlulumo at nakapanghihina, ngunit hindi tayo kapwa susuko. Mula noon, ngayon, at sa hinaharap, asahang makakasama ninyo ang PCSO sa pagbangon ng Pilipino sa anumang pagsubok. We will get through this crisis as one nation. Sa PCSO. Ang mga taong dunay mga ginahambin nga mga grabing mga balatian o comorbidity, hilabi na ang mga senior citizen, sila ang mas delikado nga maigo sa coronavirus disease COVID-19. Busa dubling pag-amping ang himuon og tambali ang mga ginahambin nga mga sakit. Ang pagtumar sa Bilonga Gold Herbal Capsule is a food supplement makatabang aron mapunggan nga musamot ang mga balatian. Turmeric o luyang dilaw ang nagunang sagol sa Bilonga Gold. Gisagulan og sodium ascorbate o vitamin C aron mas mulig-on ang immune system. Ang Bilonga Gold Herbal Capsule mapalit sa mga butika. This portion is brought to you by Toyota. This portion is brought to you by Rizal Memorial Colleges. This portion is brought to you by Double Light and Power Company. Midagsa sa baybayon sa lungsod sa Jose Abad Santos sa Davao Occidental ang usa ka patayng balyena. Daghang samad sa lawas ang balyena o gituuhang patay na kini dihang midagsa sa lapyahan. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Usa ka patayng balyena nga nakaplagan sa baybayon sa sitio sa Kalag, Barangay Sugal, Jose Abad Santos, Davao Occidental, Sabado sa buntag. Subay sa report, duha ka mga mananagat ang unang nakadiskubre sa balyena nga wala na'y kinabuhi. Dali kining gi-report sa barangay nga maoy nakig-alayon sa Department of Environment and Natural Resources 11 pinaagi sa Penro ug Mendro, Davao Occidental. Ang midagsa usa ka sperm whale nga 60 feet ang gitas-on ug 9 feet ang gilapdon. Namatikdan sab sa taga DNR 11 nga dunay daghang samad sa lawas ang sperm whale. Sa ilang pagtuo, patay na kining midagsa sa baybayon. Gimanduan ni DNR 11 Regional Executive Director Bagani Fidel Ivasco ang Penro, Davao Occidental nga daling makikalayon sa mga concerned agencies ug mga eksperto sa marine biology. Sa impormasyon gikan sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, usa ka deboning ang ipahigayon sa patayng balyena. So taon usab kung unsa gyud ang hinungdan sa kamatayon sa sperm whale. Busa pahimangno sa publiko nga magpabiling kalmado, alerto o i-report dayon ugaling dunay susamang insidente aron marespondihan gilayon sa mga hingtungdang mga ahensya. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe. Daghang brand new emergency transport vehicle ang nangabot na para sa probinsya sa Davao del Norte nga gamiton sa mga nagkalain-laing munisipalidad ug syudad, mga ahensya sa gobyerno, pulis ug bombero. Gikan mismo sa opisina ni Congressman Pantaleon Bebot Alvarez ang pundong gipalit sa mga sakyanan. Nga gilangkuban sa 15 ka mga light vehicle, 2 ka heavy duty rescue vehicle crane equipped, 2 ka mobile hospital emergency response vehicle, 5 ka Sadco Next Heavy Duty Ambulance 4x4 Advanced Life Support ug 5 ka Ural Next Heavy Rescue Vehicle Disaster Rescue Relief and Evacuation. Nakatigana ang mga sakyanan sa PSWDO, Provincial Governor's Office, Penro, DILG, PDRRMD, BFP, Congressional Office, PNP, Provincial Engineers Office. Apil na ang munisipalidad sa Kapalong, New Corelia, Panabo City ug Island Garden City of Samal. Mahinungdanon sa taga Marawi City ang naangko niini nga kalinaw kay karong adlaw ang ikalima ka tuig dihang gideklara ni President Rodrigo Duterte ang martial law aron mapakgang ang pagpanghasi sa mga teroristang maute sa lugar. Daghang proyekto sa gobyerno ang gitukod.
na ay housing sa mga nangaguba ang balay nga naigo sa mga bala ug ning bag-o lang ang ginagurahan mga dagkong proyekto sa gobyerno. Ani ang report ni Eugene Hinutan. Mismong si National Housing Authority General Manager Marcelino Escalada Jr. ang nanguna sa inauguration ceremony sa Marawi Road Infrastructure sa Rimanok Sports Stadium ug Marawi Convention Center sulod sa most affected area sa Marawi City niadtong Mayo 22. Atol sa seremonya, dunay kick-off marathon nga gisalmutan sa nagkadayang national ug local government officials, empleyado, athletes ug teams gikan sa NHA ug Mindanao State University. Duna sub-torch lighting, exhibition gikan sa MSU Karate Do Club, contest sa athletics, soccer, volleyball ug basketball game, tali NHA Builders ug MSU Sultans. Mitambong atol sa kalihukan ang Task Force Bangon Marawi Chairman ug Department of Human Settlements and Urban Development Secretary Eduardo Del Rosario ug Senador Ronald Bato de la Rosa. Ako po'y nagagalak bilang chairman ng Senate Special Committee on Marawi Rehabilitation sa mga kaganapang nangyayari ngayon. Ako po'y tuwang-tuwa at nakikita ng ating mga kababayan yung rebuilding of Marawi ay talagang gumagana at nakikita natin ang resulta. Kung inyo pong natatandaan, during the first visit ng mga committee members ng Senado dito sa Ground Zero and the subsequent committee hearing na ginanap doon sa Iligan City, right after that, pag-uwi namin sa Senado, kami kagad ay gumawa ng panukala para aming gawin yung Marawi Siege Victims Compensation Bill na ngayon ay isang ganap na batas na walang ibang layunin kundi para i-compensate yung damage to property, loss of lives and livelihoods sa lahat ng victims ng Marawi Siege. I'm very happy that the National Housing Authority included a sports component in its rehabilitation, rebuilding efforts in Marawi. Of course, aside from the road network and the convention center, we have this sports complex, a beautiful sports complex, which June mentioned a while ago that will be finished by August. So kayo po as a Philippine Sports Commission, to thank NHA and of course Task Force Bangon Marawi for your efforts in your rebuilding program for the people of Marawi. Nakatatak sa huna-huna sa taga Marawi ang nahitabo niya tung tuig 2017. Sumala ni Mayor Mahol Gandamra, nakabangon na ang Marawi human sa siege. Sa Rimanok Sports Complex, this facility is one of the many projects under the Marawi Development Plan for the comprehensive rehabilitation and reconstruction of the Islamic city of Marawi. And after a few years, after the infamous Marawi siege has befell our beloved city, it could not be denied that through the completion of various facilities within the city's most affected area, we could finally say that Marawi is slowly and surely achieving its aim to rise again. Ang rehabilitasyon sa Marawi, usa sa mga saad ni Pangulong Rodrigo Duterte nga ibarug balik ang Marawi una matapos ang iyang termino. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe. Mao kadto naghingpit sa mga balita nga nahagpat sa Newsline Philippines Information Center. Alang sa dugang balita, bisitaha ang website nga www.newsline.ph. Sa Facebook page, Instagram, newsline.ph. Ug sa Twitter, newsline.ph.
Kung aduna mo'y mga balita o impormasyon sa inyong tagsa-tagsa ka mga lugar sama sa sunog ug baha, mamahimo ka na ninyong i-share pinagi sa Newsline Messenger. Masundan o sabihin ninyo pinagi sa pag-subscribe sa YouTube channel sa Newsline Philippines. Ako si Paul Palacio. Daghang salamat and stay safe!